kuno inyuhang payslip. Kay mato pa sa report, sugod Oktubre 1 karon tuiga, ang tanan nga mga kawani sa Central Visayas makadawat og 33 pesos nga aumento sa suhulan across the board mga kabombo. Usbaw sa suhulan 33 pesos. Bantay kuno inyong payslip og duda bay mga kausaban. Kaysa ako na hinumduman ang giduso nga wage increase sa mga labor group, gatos kapin nga aumento unta sa suhulan. Apan ang mga negosyante niingon, dako ra kanang gipangayo ninyo nga gatos kapin o panalitan akong tumanan ang inyong gipangayo nga 100 kapin nga aumento sa minimum nga pritihan. Di manirado ni among kumpanya kay malugi mi. O niyang malugi among kumpanya. O niya kini mga trabahante asa man ibutang magdugang-dugang kuno sa unemployment diri karon sa nasod Pilipinas. Mo na nga meet halfway lang. Uban nga mga labor group ningon nga ang ideal kuno nga minimum nga sweldo 800 ngadto sa 1,000 pesos. Sa kamahal sa palitonon karon, mahal ang bugas, karne, isda, lagutmon, utanon, prutas, ug uban pa lamas, no? Pwede pagkamahala, abang sa balay, bayad sa kuryente, bayad sa tubig, ang libor sa mga tao, panday, construction worker, ang plite, habal-habal driver, plite sa POJ, uguban pa, nisaka na po ang presyo. Wa na'y barato karog panahon na mga kabombo, puros na mahal. Arita mag-una sa labor. Sa una, magpatupi ko sa una before pandemic, 2019, paingon sa 2020, 60 pesos ang bayad sa pagpatupi. Karon lang, nagpatupi ko. Ang bayad sa pagpatupi sa barber, tag 100 pesos na mga kabombo. Gikan sa 60 pesos, yan to pagka 2019, karon 2023, anyabot ang tag 100 pesos mga kabombo. Sa una, mapabulkit kas imong ligid. Imong ligid sa motor, mahiyos, mabuslot, magbabulkit ka. Sa una, tag 40 pesos na. Karon, magbabulkit ka mga kabombo, 60 pesos na. Kung mga basic kayo, ang panday kanya to, barato ra og kuan kanang libor karon ni mahal na pud ang libor sa panday. Unya ang mga nag-unang palitonon kanya to barato pa pero karon ni mahal na pud ang pagpatubel sa imong sakyanan. Ang gasolina ni mahal, ang plate ni mahal, wa ni barato ang panahon na mga kabombo. Ang imong 435 pesos kuwangon na example. Sa usa ka pamilya, unom ka buok membros pamilya, mama, papa ug upat ka mga bata. Si papa trabaho, si mama bantay balay, ang upat ka mga bata eskwela. Kanang imong 435, kuhaan na palit og bugas, sudan, plitis mga bata, bound sa mga bata, palit og kanini ang uban pa mga palitonon, no? Kanang imong 435 kuangon yun na. Kuhaan pa diya sa abang sa balay, bayad sa kuryente, bayad sa tubig, bayad sa turko, bayad sa wifi. Uguban pa. Manuban nga mga amahan, inigbuntag mo trabaho, inigagabi, mo sideline pa og drive og habal-habal. Kaya kung ang sweldo mo ay saligan, kuangon ra gyud kanang imong minimum nga sweldo. Unya kung si mama duty, si papa duty, kinsa may bantay sa mga bata, kinsa may bantay sa balay. So ang nahitabo ron, papa duty, mama bantay balay, bantay sa mga bata, unya ang sweldo minimum akuangon gyud. Makautang-utang yun. Kini ato ang pagpanarbaho, garantiya lamang ni nga makautang ta. Kaya kung wa tay trabaho, di man po ta pautangon. Kaya kung naa tay trabaho, so naay mo salig turko, naay mo salig nga magpautang, sige, pautangon tiga, ka naman kay trabaho. Pero wa kay trabaho, walay pautang ni mo Pero pangutana, kining 468 minimum nga sweldo, magsugod October 1, sakto ba ni siya nga minimum nga suhulan ngadto karon sa mga mamumuo diri sa Central Visayas kanay uban nga sweldo 20,000, 25,000 kuangon man lang gihapon. Samot na katong nagsweldo lang og minimum mga kabombo. Napoy uban nga naa sa mga sa mga tindahan nga gipalag-iya sa mga Inchik, mga Taiwanese, mga gipalag-iya sa mga Koreano. Sus, wakabot og minimum ang sweldo mga kabombo. Gagawanta lang, gumikan sa gamay sa oportunidad nga makasulog trabaho diri sa Pilipinas.
Gamay kay ang opportunity nga makasulog trabaho sa Pilipinas. Gumikan kay ngunana ang nahitabo, so moagwanta na lang musud og trabaho nga dili haom sa iyang kurso. Nay mga ngunana oy. Imong kurso cream, ang resulta nagwardya. Imong kurso education unta ka pero ga sales lady. Ang ana ba? Dunay mga uban nga ni trabaho nila nga dili haom sa ilang kurso. Gumikan sa grabe nga kompetensya sa trabaho diri sa Pilipinas. Manang uban manglayas na lang mga kabombo. Ang ilang nakatunan diri sa Pilipinas dito gi-apply sa ubang nasod. Kay diri ka sa Pilipinas manarbaho, batiguwang na lang ka, wa kay tigom, malunod ka sa utang. Ari ka sa Pilipinas manarbaho, ka wa kay tigom oy. Di ka kabalay, maniguwang na lang ka, mangapo na lang ka. Di ka katigom. Kay ang imong sweldo minimum ra unya mahal kay palitonon. Manang uban manggawas gyud mo abroad gyud. Aron makatigom kay ari ka sa Pilipinas wa oy maniguwang ka nga ulipon hangtod sa hangtod. Nya mao na isulti sa uban nga mga labor group. Grupo sa mga mamumuo. Ang ideal nga sweldo sa usa ka mamumuo para manginabuhi nga disente 800 pesos ngadto sa 1,000 pesos mga kabumbo ang sweldo matag adlaw. Pansa man ng RTWPB, murag matupa sa uban, murag magtuwa na kadapig ni sa mga negosyante. Apan ang RTWPB pasultion, dili man na ato man ang giabot ang mga labor sector, mga labor group nga miduso og wage increase. Unya ang mga negosyante atong husayon ni ang labor group mo nilang gusto nga aumento. Ang mga grupos mga negosyante reklamo pod nga ayaw padakig maayo ang sweldo. Kay kung padakag maayo ang sweldo sa mga empleyado, malugi mi sa among negosyo, manirado mi, mabangkaruta mi, inikasirado sa among kumpanya, kani mga trabahante asa ni puniton. Og mag-close ang kumpanya, nya kani mga trabahante samot wa say trabaho. Agot man lang gihapon mo nang RTWPB moingon pod sige meet halfway lang ta. Abutas to nga win-win solution. Gatos kapin ang gipangayo nga aumento. Sige, ayta sa kuan lang ta tag 33 pesos lang aumento sa sweldo. Mao na no nga kadang daghang kita mga kaigsonan nga kutob ra in taon sa pagpa-eskwela sa mga anak kutob ra sa high school. Dili makapa-eskwela college. Tungod kay inigtungtong na sa anak sa college, matay mahal kay tuition fee. Magkabuktot-buktot pangitag kwartang ginikanan pagpa-eskwela sa college sa ilang mga anak. Ano ba ginikanan na kutob ra sa high school pagpa-eskwela taman sa mga anak, mga kabombo. Kay kung patong nag-college, pwede nang pagkamahalas sa mga gastoon.